Sa pag-serve ni Lord, natural ra ng mga dagkong balod. Kana bang mga problema o kalisod? Apan kung naata kanunay nakafocus ni Lord, bisan naatas tunga-tunga sa dagkong mga balod, atong pagtuo dili basta-basta maunlod. Apan kung naata nakafocus sa mga balod, sigurado nga mag-anam-anam taog kaunlod. Sama sa nahitabo ni Pedro nakalakaw sa tubig kay naa siya nagtan-aw ni Lord. Apan sa dihang kalit ni abot ang balod, ang iyang focus nabalhin sa balod, nag-anam-anam siya kaunlod. Igsoon, kung gusto ta mulahutay, tutok lang ni Jesus kanunay. Sa mga balod walay lingiay, kupot lang kaniya walay buhiay. Antuson tang mga grabing kasakit ug pagsulay, kay kanang tanan igo ra na mulabay. Iasa man kumpara sa langit nga walay katapusang kalipay. Mga igsoon, maayong gabi, ampo lang ug amping kanunay. God bless everyone. To God be the glory.